nga piste ka. Karasa iniiglak doon si Tony mo naong. Nagkulot na gudlak binalik-balik. Hay mo, hito nga imo mga order. Wari ka gud ginkuha bisan usa. Pasensya ko na kuya kay makuri ko man lahat ni kuhaon kay bayan kami ni pagpanusan. Oy, ya. Kanya nay. Oy, Kanya. Tony mo toyo. Ikaw atuan kuan. Ang panagbaligyan mga isurungo. Oo, tika to na nga ni ako. Kay Pengango ako. sakto lang mo pa kay magi ka. Udi ta ko dito yung rahan mo isurungo. Bisan tara ka bugos padala ka di. Sige, timing kay wari kami para bugas. Karaman. Sige busa lang kung pilatad to. Katanan kay manin pagdaralan lubi. Bisan tara ka bugos yung lubi na ka di. Ha? Sige. Okay. Balik na yung kay magulat ka kayo mo. Oo. Sige. Kakaapoy. Mapalit ko dakin marasan yan nga sura. Basta mabaydan nini nga. Lubingan nini nga raha. Nag-umport kami takon asawa niyan. Gag ko pa naman pa ito na ako nasawa. Baka din ako. Sura yung ba't nga nini nga. Napalit. Mopay! Oy. Adi mo order nga lubinganin raha, surongo. Gidaw kuya kay naginiso ko na akong asawa. Di na ngayon na sa gipapordira akon. Ano man nga, kuhan kahoy nga nadto. Kuhan ngayon kuya gipapordira akon mga ikaralad kay mag-aalad kami din ipalibot kay gipinanyawatan kami. Ta ini nga lubian man ini. Pag gidaw diri gyap ko no kay nakapalit na iya naginisog na ni akon. Pasensya gudla. Pasensya la ha. Daw nga piste ka. Adi magugulit pag trinabuhin harali pagod na ako hindi ko anin nga. Raha nga nin lubi. Sige lang ma-order na lang kayo mo yung kuhan. Silot na la, damo wala pagkuhat silot. Sigurado na ito. Sigurado ka ha? Oo, silot. At ano man kay pwede bumali na kay garasto ko. Kay wariak paningod to pa. Direk ko na pabalik kong kuhan. Direk na pabalik kong rin pangadit kinorder ko. Kay yan na lang pag-abot na mo kay babay din mandayon. Sige na. Sige, maka din ako. Oo, sige. Makara ko na itong tao. Kagagaramo pa ko rin yung mga dala. Ora pa ini nga piste ako hindi rin niya kuha ng mga silot inin. Mopay! Sir! Adi na ni mo silot, sir! Uy, nagkuha ka mandayon. Oy, sir, adi na ni mo silot nga order, sir. Ito, pasensya good lang kay anak ko nasawa, damo-damuan niya, naging palit ka silot. Ika-cancel ko lang na ito. Kuya, pasensya good lang kay damo na palit, pakuri ko man ito paliton. Nga piste ka. Karasa iniiglak doon si Tony mo naong. Nagkulot na gudlak binalik-balik. Hay mo, hito nga imo mga order. Wari ka gud ginkuha bisan usa. Pasensya good lang kuya kay makuri ko man lahat ni kuhaon kay bayan kami ni pagpanusan kay damo gipalitan akon kuan, damo gipalitan akon asawa kuya. Badaw. Kuya, kung nalalugot ako na rin, sigurado na. Nga piste ka. Pang-order na yung mga oray mga klaro. Yan ang adlaw. Oray ko lang magkapiso. Makadin ako. Ade, ho, para dili ka malugi ng adlaw. Yan ang piso. Nakapiso ka gyapon ng adlaw. Kadi ako. Wala nataw aringit. Ginorder lang kunta yan sigurado na unta. Pisteya. Pang-order man niya ang pisteya nga diri man niya gimbubutong. Waray lugod kami yan ay klupon. Pisteya.